Andam ipa-repair sa Mandawi City ang na-damage nga portion sa City Hall building. Gumikan kini sa linog nga miigo ni atong Lunes. Usa sa nakitaan ug mga liki ang parte sa sangguniang panglungsod office. Gikordona ang parte sa maong opisina gumikan sa mga liki-liki ug gamayng damage sa kisami niini. Samtang gipasabot sa executive department nga nagpaabot pa sila sa kumpletong report gikan sa office of the building official kabahin niini. Pangitaan og budget para mapatrabaho ang na-damage nga portion. Pero matud sa syudad, wala kaayod akong natala nga mga grabing epekto ang linog niadtong Lunes sa mga istruktura sa syudad. After that, then the city will have to determine unsay unahon og pa-repair nga immediate and then find the source of funds. So, of course, katong kinahanglan jud kaayo, pa-repair gyud to. Sa dilang kay dagko ang kaniya. So far wala man kay major gyud nga based sa initial report.